Okay, 1.5 or 150? 150. Anong 150? Anong 150 man? Kasi kanang gabaligyan ako, umigo na ako 150. Gibaligyan ni mo amigo? Oo. Ikaw, Dili ko. dili ni mo gibaligyan mo ha. Dili. Ano man? Precious lang ko. Precious ka. So pilay presyo ana paliton ako. Wala. Pilit kay mong buhok. Ayaw abere kay manluwa lagi ni. Wala lang, pilit lang ni siya. Natural lagi na siya nga design. Ang imo ha, pilit ang imo ha. Oh my God, na sobrang kabasa. Sobrang ka basa. May daman daw ng basa aron dali masulod. Hey, uga-uga na na. Oh, go go. 1.5 or 150? 150. Anong 150 man? Wala lang, buot day ka. Nakapalit na ba ka sa 150 wala pa? Wala pa. So ni mo i-try. Maybe. Esperado. Ay, 1.5 or 150? 1.5. Anong 1.5 man? Dako. Nahiligag dako. Ha? Nahiligag dako. Oh, unsay maigo si mong baba? Dako o gamay? Gamay kay. Gamay. Oh. So anong mahilig mo kag dako? Para dahil naman busog. Dali ang busog. Ang imo ha. Dako. Dako ang imo ha. Dako imong allowance. Dako. Ang allowance ay dako. Lain kasi Dili. ginauna ba? 1.5 or 150? 150. Anong 150 man? 1.5 na lang yun. 1,000. Sad. Mahilig ka gagmay. Dili. Anong 150 man? Gamay man ang 150. Dili. Dili ko gagamo. Sige ka nagagmay. Unsay gusto nimo? Dagko. Ang imo ha. Dako. Dako ang imo ha. Ang imong wallet para maigo ang 150. Dako. Dako imong wallet. Pero ang imo ha. Dako gyud. Dako gyud. Basta dako ang imo ha. Oh. 150 na ba kasukad wala pa? Kamay 50 na. Kapila na. Kadagan. Kadaga na. Ay feeling pag maka 150 paguman. Kuan. Lami. Happy. Oh. Nakatry na gid ka. Wala po eh. Basta ba dyan? Nakatry na ka wala pa sukad. Wala katagaan lang mama ko. Tagahan kasi mama di ay. 1.5 or 150? 1.5. Anong 1.5 man? Kaya ko man siya, 1.5. Mahilig kag dagko. Slide. Slight. So sa man yun, dako or gamay? Dako. Mahilig dako. Nakatry na kay dako. Wala pa. Ang imo ha. Gamay. Oo. So gamay ang imo ha. So ayun na pang ambisyon ng dako kay gamay man ang imo ha. Gago. 1.5 or 150? 150. Anong 150 man? Gusto nimo gamay. Gamay ra. Gamay. More maigo sa imo ha gamay. Affordable. Ang dako di ay. Lisod. Lisod nga naman. Lisod yun siya. Dili maigo ang dako sa imo ha. Dako, sa wallet ba sa wallet? Dili. Nga naman. Dako siya. Kay gamay ang imo ha. O naman. Gamay ang bangag sa wallet nimo. Oo, gamay. 150 na ba kasukad wala pa? Not yet. Not yet. Nga naman. Wala pa ako nag-try good. Or ikaw ang nagpa 150. Murag, something like that. Di ang ko na gid no. 1.5 or 150? 1.5? Anong 1.5 man? Sus, asa ka 150, kulang ra na eh. Wala ka sa imo ha. So mahilig ka sa dagko. Si Dagoy ko. Dako ba yung 1.5? Parang manawalag ko. Bastos lang ka kuno na siguro ba? 1.5 man ganong 1.5 man. Ang 1.5 yung ni... Sus, nadagan na ka mapalitan na sapatos sa nina. 150. Kulang ra na sapatos eh. Basin membro kas gold digger. Naka 1.5 na ba kasukad wala pa? Wala pa. Basta ka maka 1.5. Gusto pero... Nay ako Bad man na. Ay bad. Bad lang gid ka maguna-una. 1.5 or 150? 1.5. Anong 1.5 man? Wala lang. Mas Mahilig. dako ang good. Mahilig kag dako. Gamay ra ako pero Gamay ra mas imo? dako. Gamay ra imo? So ang maiguan na gamay ra pod. Sa imong wallet ba si imong wallet? Bastos gapo ka kuno na ba? 1.5 or 150? 1.5 Anong 1.5 man? kay dako Mahilig kag dako. dako. Ang imong sa kadako. Dako gyapon. Ako ya. Naka 1.5 na ba kasukad o wala pa? Naka 1.5 na. Kapila. Kadaga na. Kadaga na. So membro gyapon ka sugaw. Dili sa 1.5 o 150? 1.5. Ngano 1.5 man? Mas dako. Mas dako, mahilig kag dako. Oo. Nakatry na kag dako. Wala pa. Wala pa. Ako Gusto ni mo try? Ang unsa? Ako 150. Ako 1.5. Pwede. Wait. Ikaw mo bayad sa 150 or ikaw ang bayaran? Ako na lang mo bayad. So, gapalit ka. Dili. Ano man? Oh, no. Gapangayoon nimo o gapaliton nimo? Mas pangayoon pa na ako. Ha? Unsa man jud pangayoon o paliton nimo? Pangayoon. Pangayoon. Gatagaan naman kaniya. Kinsa? Sa 150. Kinsa na 150? What if dili kanya bayaran, data-datahan kaniya? Dili po ko. Ano man? Kalangan bo. Gusto gid nimo mahilig kag buo. Oo. Nakahawid na kag buo.
Gago! Ikaw mo bayad sa 150 or ikaw ang bayaran? Ako na lang. Ikaw ang unsa? Magbayad. Ikaw mo bayad, desperado na lang ka kay mo, may papatuli mo, palit na lang ka. Ikaw mo bayad sa 150 or ikaw ang bayaran? May bayaran. So bayaran ka. Ay gusto niyo mo bayaran ka perminti? Oh, Nakakwarta ka. Gold digger yung yapon ka. Gold digger ka. Ah, Gago! what if dili ka niya bayaran og 150 nga buo? What if datadahan niya? Pwede gyapon. Pwede rin yapon nga naman. Bot nga nog interest. Bora interest. Dagway gid ka kwarta. Ikaw mo bayad sa 1.5 or ikaw ang bayaran? Ako bayaran. Ikaw bayaran. So member gyapon ka sa bayaran. Dili. So magpapalit ka kung mo palit sa imuha. Dili. Bayaran ka niya. Dili. Unsa man jud? Paan lang ha. Tagaan lang mga sa mama. Mga ide ka sa mama. Ayaha di ay. Dili ka dili mga mamayotay. Adi. Gago! Ikaw mo bayad sa 150 or ikaw ang bayaran? Ako na lang. Ako na lang bayaran. Ikaw ang bayaran. So bayaran ka. Dili. Pero nga kayo maka nga ikaw ang bayaran. Wala, kwan. Mas gusto gid mo ano gyapon, mas gusto nimo ikaw ang taga ano. Oh. Ay member ka sa Gold Digger. Member ka siya. Okay. What if dili niya ihatag ang 150 bo? What if datadatahan niya? Okay lang. Okay ra sa mo datadatahan. Oh. Ug mahalin ang lubi. Okay ra sa imo. Okay ra. Ikaw mo bayad sa 1.5 or ikaw ang bayaran? Ako ang bayaran. So bayaran ka. Ay, dili. Ha? Ako na lang mo bayad sa 1.5. So kapalit ka. Kapalit na lang. Nakapalit ka kasukad. Wala pa gid. Gusto gid ka mapalit no? Ano, desperado na kayo kay mo palit na lang. Oh, ikaw mo bayad sa 150 or ikaw ang bayaran? As usual ako. Ikaw mo bayad? Oo. Ikaw mo bayad sa 1.5 or ikaw ang bayaran? Ako bayaran din. Ikaw bayaran. So membro gyapon ka sa bayaran. Dili, yay, kasi sila. Tip datadatahan niya. Dili niya ibuo ihatag sa imo ang 1.5. Amura gyud pa nagugma. Ano naman yan naman. May gamayon na niya pag laalas kayo, pasakitan naman ni gyapon. Kabalo ka nga nung gamay ra ginahatag sa imo ni Lord. Oh, kay. Kay gamay man ka. Gago! Ikaw mo bayad sa 1.5 or ikaw ang bayaran? Walay bayaran. Nga naman. But lang. Ayay kay sila. Nga naman ikaw may taga Ayay ko. Ayay ko sila kung bayaran ako sila. Ay, dili sila mayay kung ay ako mayay kung ila kung bayaran. libog ko sa imo. Oh, unsa man jud? Ay, libo palitan doon. Para sila libog ko silang tanan. Ikaw mo bayad sa 1.5 or ikaw ang bayaran? Ako ang bayaran. Ikaw bayaran, so bayaran ka. Dili pud ko bayaran. Ali ka bayaran. Gusto lang ko tagaan. Gusto ka tagaan. Ah, tagaan. What if datadatahan niya? Dili ko gusto. Nga naman. Kuan kanang line kanang data-datahan. Gusto gid mo kanang isagad gyud diretso 1.5 gyud. O kanang kompleto. Kompleto. Mahilig Balik ka ko na. lang. Gusto niya isulod tanan ang 1.5. Oo. Gyud. Gago! Ano ni mo 1.5 nga one time payment or 150 nga lifetime benefits? 150 left time. What if low quality? Matulog. What if matulog? What if low quality ang 150 tapos positive pag yun? Puyo na lang sa balay. Mapuyo ka sa balay, so wala nalay mo. Wala na lang. Nga naman, Positive na matakban ta. 1.5 nga one time payment or 150 nga lifetime benefits? 150. 150. What if low quality ang 150? Tapos positive pag yun. Oh. Okay ra sa imo ha. Okay ra. Sumatakdan kag positive. Wala na. Gago! 1.5 nga one time payment or 150 nga lifetime benefits? 1.5. Anong 1.5 man? 1.5 kid ako man. Kay dako. Oh. Basta mahilig kag dako. 1.5 nga one time payment or 150 nga lifetime benefits? 150. 150 nga lifetime benefits. Ah. Mahilig kag lifetime benefits. Anong gusto nimo maka-benefits ka permente? Ah. Pag kailangan nimo. Mm. No, what if low quality ang 150? Okay ra. Okay ra sa imo ha. What if ba positive? Mas okay. Mas okay nga positive. Mas So, gusto ka matakdan. 5 nga one time payment or 150 nga lifetime benefits? 150. Nga naman. Para dugay jud siya. Para dugay. Pero what if low quality man? What if na defect? Okay ra basta kay life. O so magud 150 nga or ano, lifetime benefit or ano kanang 1.5. Bisan asa na lang sa. Dinasa na lang. Bisan asa na lang. Kaya na nga naman nagipit ka no. Unsay pilion nimo 1.5 nga one payment or 150 nga lifetime benefits? 150 ba? 150 nga lifetime benefits. So okay gyapon sa imo nga panghabang buhay. Okay. What if low quality ang 150? Ay, bati kayo. So sa may gusto nimo 1.5 or ano 150 nga lifetime benefits? 1.5 na lang. 1.5 na lang. So dagway kag dako. Oo.